Guys, Panton Canteen in the rainy morning gini guys. Ang mga team habhab di good pwede way kanon. Sao na lang. Bisan pagbasa kayong kalibutan guys. Bisan pag magbaha ang team habhab muhabhab yun. Title pa lang daan, rain or shine, muhabhab yun. Okay, di ara. Nay nangapi. Saka Ulan nga. way bana, way gakson. Kapi na lang iya ha. Ang mga kato sila cook daw ilang tripping, grabe. Mainom po may cook. Danay mo palit og cook. Nagpayong ha. Ang mo palit og cook nagpayong. Oh, dapay suka nga paborito gyud ani. Luwag na to ani karon asa. Way luwag-luwag ni kamot daw. Wala lagi. Man. Kamu na smiling mo ra man kang gi. Mura mga si Ira si. Sino na ang pag abre kamayo man ikay. Ang gunting di kadulot. Okay. Oh. Ay, wa na, to na. Alay tayo kay kalayo mo. Wa tong manok dito. Ah, festival na. Tayo mo la na den frozen kayo. So kayo mo ay siyahang rep. Guys, ina mo katingala unsa na imong gituwad. Okay. Chararan! Kanang tuwad-tuwad. Ang mga mama bitaw no, grabe. Pag ingon ako unsa nang gituwad. Sus, yung aking answer yun dahil sila lami kinang tuwad-tuwad. Istoryahan ta mo niya nagdili na maka-video about ana nga posisyon. Lagi. Dako kay na siya. Okay? Okay, ready na ang kanto. Pasabiyaan na yun ta sa nabiyaan na ta sa iPhone. Ya makay mo. Yes. Yes, yes. I-off sa nako akong kamera ha kay mawala niya sa kung una-una ang about sa sus bisag ulan nag-cook lang gihap. Ang uban nag-cook. Karang pansit kanto. Hab-hab team, hab-hab to. Okay, nagdinayungay na sila guys. Kaya giulan na ang tinahab. Balhin namin dito. Oh. Balhin sila dito. Ito. Hinay yung taon buros. Rain or shine, yun. Katawanan. Rain or shine ang team hab-hab. Uy! Kasag di silang nag-adults. Lipay na nila. Okay. Ulan ron. Yes, manawa na ni guys. Hoy! Yawa ka tingin-ting. Kuya ba sila? Sila Ilma. Dali na. Kabalog ka nga ako, nakakita biya dahil siya akong gikutaw ako. Iya ka, wala. Sa man kayong kinigigan? Dali, uy, akong gikutawan ba kayo? Ba't kay Katiwaribel? Guys, listen guys. Why makapugong sa team hab-hab? Gaulan yun sa gawa. Asa man si Baba? Pero ang team hab-hab to, aran, mang... Dali. Hawa, lagi siya. Dali. Bisa gabagyo. With cook, peke. Asang bulad ni mo, Ging? Tura dito. Cha, panghatag og bulad cha. Naay kang gingging. Oo, gyabong na. Aw, dera. Okay. Gamay ra man akong bulad na kuan. Hab-hab na. Diwa ko binlis iri. Ay, lainin na lang si Babag kuan. Unti ba? Uy, sa buros. Uy. Ato biso na na. Kay ang suka man gud. Ara, o, dera. May ba asam may. Kani ako. Para og. Kaklaro kay may wa yun na sa roll call be roll call. Roll Maylin, presa. Alan si Miss
Presel. Sa ko nang ini. Imong alaga. Pilina, Presel. Talia, snack Italian. Palihog po. Laki siya. Dili mo ko ang snack Italian. Dili mo ko. Aba, sinsi hama sinsi. Dili mo ko. Mahaw guys, mahaw. Mamahaw. Kapira ko, kapi. Kapi. Mamalaoy. Dayon. Bulad. Pakitunta mo sa bulad ha. Bulad. Talia, yung pagawas Talia. Nanay mong snack niya kisa. Dayon, pansit canton guys. Oh. Mangga. Dayon with mangga. Oh, kuwatang mangga guys. Mangga. Manggamit. Manggagamit. Kauntang manggagamit. Abhab. Oy, Shelina, na dili biskuit. Aw. Okay. Hindi ka na si Kuya nagbulad. Siya, kaya ko bulad siya. Oo, gato bang mo. Ate Maribel na, uy. Ano man? Ano man? Kung hindi, isa ka sa Ate Maribel. Ah, sige, tunga na. Tunga. Sige. Kaya wa yun ni kameraman paita nagkaon naggunit paet para sa team haba-habay. Subad. Papa. Dubli na sige. Mangga. Yan na ka. Kakasabot rin na. Na. Subad lagi. Kuan ba si Ilma? Ilma. Sinanay mo ning nalintang tigulang. Eh, bata pa to, bata. William Merimi. Babag. Itong bata akan kakahurot anak. Mo nang bubutan sa plato. Mia, oh, kita kay kami ha. Mao ni baby sa ating mga bahang. Si Mia. Wala man dito ay. Sukuan, si Lovely. Lili siya. Dili ka mukhang ano? Dahil kay kamayabo ang tumaribig ng kape. Magorap ka ha. Nakababa o kawan ka. Si Lina, wala mo kaon. Turoon, nagkuha pa sa snack lang siyang anak. Alin po. Ya ilog na bulad niya. Ang bulad, halin kayong bulad. Ano si Sia? Lami yun yung bulad no. No? Ang balay ni Maira si Tumama. Bahala ko nung tulo eh, basta habahab. Uy, ano ba lang ba? Ilumilo ba man isa ni siksi kayo? Ang tuwad man kamay. Practice na siya sa akong giingon. Nga best position. Tuwad. Ay, yun lang yung anak ka. Ang yan ang maka. Tama man. Bugnaw na mo kape ba? Yara mo di ala kay ulan. Tingala siya Ate Maribel, iyang kapitabang. Wa din niya o kaya Ate Maribel. Ha? Siya ang hanggeng nagtapok ng kape sa ilalim. Tao yun ni siya. Natabang. Ayo. Wala niya gimex. Bantong na walay labi akong kape. Halang mi. Sweet and spicy. Ganahan kay suko sa inunoon nga prituhon. Oo. Dili mataya ko nainon-on kay Amin ang baso, Bi. Amin na. Hawili na. Ay, ulo to ay. Ay, bro, tuway busog-busog na. Kaon doon, abhab. Tuway busog-busog na yung gusto ha. Abhab doon, abhab. Kadaan. Tama ka ka. Isa ka nang lagi sa limon. Ah, Sige lang limon, ay suka, ay bulan. Ay mukhaon mo din na siya bulan. Kaya mo nagsasagot ano yan namin na. nadyo ning anak. Ang wala. Hindi, pakita mo yung magkakaon. Pakita po niya yung gikaon na ang movie. Tanaw ka sa vlog ka. Ay sabi. Eta, Mia, isa. Tanaw ka sa vlog niya, kanaa ka. Ah,
Thank you. May. Hindi sa mo, balik na ko kay. Hey. Sige na, magalakaw, May. Yung gakanta. Kaghinay biya, May. Ate, ni Maho naman yung bulag, guwapa, pa kaya akong jacket. Mga jud, guwapa jud. Umani mo na, hugasin nyo ng baso. Amuha bang cleaners ron. Hindi ko bukas na, paala mo na. Kapit! Nag-straw na siya. Normal pa daw to? Normal daw to? Ano di ba to, Chiyo? Maho naman tayo sa mo agad. Samot nagsamu again. Honghong pa to. Alan, lak ang. Unsa? Nala siya sa kanya. Pwede man tabunan o music. Ano, dito dati? Meres gabi eh. Di ang katong birthday, ako lang kay ko ang tawo namang Victoria. Iskulahan ben ako na online pa. Dili, yata press ito. Ang dili, magamit ka. Ang dili. Naamoy napansin ha? Ang vlogger naka-sweet daw. Ay! Sao naman. Okay? Yabunin po yan, ha? Ka-sweet belt ha? Ay, mag-uul man muna. Uy, salamat sa buwat sa hapon ko. Kinsa to? Kinsay sponsor sa Coke. Thank you. Ay, yan yung isa. Haman ang isa. Na, idulog na natin Maribel. Gabi ba ka? Hapit kong tok eh. Napusumayin lang pa yung gamay kay kaon guys. Nagapait. Ato sa merkado. Ayaw na ha. Inaw pa nga yun. Gamay na lang ako ah. Ayaw, bulad gil. Sa mo, hindi pwede. Kaya mao magdisigihon pa ko kaon. Ihara. Kaya ka. Ano ako na man yan? Oh. Ha? Ay, halang mali. Ay, sa balay na lang. Sa ano kang nilnil? Sa ano doon sa nilnil? Luto ah. Balati ng makaw. Amay mayo, magdala na lang po bugas dire. Aron dire na mo puyo. Game. Hello, ay palamupon ba ko mi dire. Kasi gusto mo ko ag Oy, basta mayo magbudol. Init ang luto. Dahil naigi na mo ipalubong sa luto. dinamo, hotdog, mangga, kape. Ang uban nag-coke. Oba, uli. Kape lang ko guys, kaya tugnaw kayo. Unsa? Sabi na sa kuha na ako nga. Mangga sa mga bunti. Pero angan man, angan. Uli, kaloy kayo muluba kang anay. Sukuwas ka sa way. Anay! Yawat! Gulang na! Ino taga anay! Agoy. Lupa kang nanay. Nanay yung nanay sa sawa. Ah, nanay? Laki anay man. Anli na ninyo kung sa ilan ng anay. Jidbol na guys. Nga. May mga ID diri ah. Mukha ka ba magluto na ko'y luto. Pero balik si Quinta man eh. Ay, panawagan ni guys. Isa na to mo donate bag. Eh, ako hawid ba kayo? Marang nakalisod ka guys. Ana na guys. Kani sila guys. Nangita nila sponsor. Sponsor sa haba-haba. Ani sila. Kasi nainin tanaw diha din mo sponsor lang. Para sa team hab-hab. Ano to dito? Inikain. Restaurant ah. Ay, dili lang ba? Buka may. Hmm? Hmm? Hi guys, Mia ko guys. Ang bata nga, kulot. Kulot og utok pod. Burkong ho. Okay, gasto ni guys. Buntag pa guys. Ilan lang kamatay mong napalit guys. Guys, ang ilong-ilong guys. Yan na guys. Oh, di siya na guys. Butang nas kape. Tarong niya. Kag manggat eh, mas kihino. Kinsa na? Kuha. Ano ni? Kana? Di man mo kutsara di kamot. May ni bata kaubol kayo. Dala budol ba? Ang alang pating Basta bata. ito na sa mandaki sa amin. Diba? Si Papa. Mas mayo nuna nang Si Manang miga yung nga, ayaw inilini na imuhang anak mi kay si Maninat sa manta o. Sabi yung inato sa kong sa manta eh. Kane, sa kung sa may paslak o. Sakto ra pod ay pagabuyag.
Galing na ako ito na maligya. Ikaw, sige ko. Kababa, nana kababa? No? Kinsa na? Ako aon. Saan nang ismila kung saan ang uras na? Ako ana. Ha? Kinsa na ti? Pero lapit na lagi na. Dito eh. Ay, nagpalit silang buka. Ay ko? Tingog bud may. Doon ako na. Ana na siya, ni ana na siya. Haman to. Gamay na lang kaya kuha. Daginuton gini kay makagaba. Budget. Ako di lang kuha nang ko. Wala, ipapuno eh. Puno na nato be. Abi ba daw yung kalang kanton sa mua, muhurot kong upat ana wa. Dahil coke dahil ging. Ngi kabuang. Dahil butangag itlog bitaw nga pinirito. Ah, ulala. Masa lang mo tamag inaani ko ito. Uy. Anytime, ugman ako. Na Sabado. Gamay lang rin nagyato nga paklan. Ya, anak i-ustok. Lahat ba magnanas? Siya na kong ustok. Buot dahil kag. Ano ba mo? Sino ka, Iris? Kasi birthday ron. Iris. Ay, Disyembre na kayo. Hindi, Disyembre man na. Si Baba. Nagbaron dahil ka? Wala mi sudan ti. Wala na ya. Nayabuyab mo naman. Ay, kutsaraan ang kuka na yapo. Taklog. Lapid ang Agoy! CCTV. Uy! Ingon lang ko. Lapid mo na. Naman sa jamming. Uy! So, Naman di ay. mutuman ba yung butan? May chat. News biya na chat. Kami kaya ko bayon nga. Ang coke nga nayabog, ikot sara. Ano yun? Wala mo sponsor o mag-usik-usik. Ay, lingaw ka iyang bana ni lingaw. Team Habab. Dilim na kas magsiliro. Okay, sa ilaha biya mag... Ay, iya man ba? Niya kaunta ni Mia ganahan. Ay, way buy-buyay ni diri. Isa lang mo boy-boy ninyo. How? Ay, boy-boy mo ko mo. Mga kasir dira. Mga tag. Way buy-buyay. Kaunta niya. Dili di man ako kinayan. Daginuton yun na to na yung buwad. Buwad. Gimit ang bulag ay kay way kuan. Lagi kuan man nga bulag no. Dili ni siya malangsi. Oh, dili. Kaya rin sa may mamoy boy, kasi di mo kaon niya, wa may tir. Ay, ayaw. Ayaw, bad na. Eh, nga si Kuan ba, yun si Lina, mamoy-boy yan, doon ako. Ito mo mamoy-boy ba ko, wala mo ko sir. Si Iris Kasi Iris rin, mamoy-boy. Kumain lang yung taon si Iris. Taloy, mag-ihaw din na siya og lechon ba out ni ba? Ay, mag-iulit yun. Inayawan pa. okay naman ang magpaubos kay ni kagabi pa. Yawan, oh, wala sa pagkabag. Lahi si Wiley ron. Oh, wala siya ron. Asa nila rasa asa. Ernest mo mo wala si Wiley. Nang kabante gihapon ko bakit eh. Basta magpapasa. Manggot ko si... Si Wailin ko siya, bibo. Ako wala itong tatlo ba? Ayaw ka pala Okay. ka, kainit ko na. Babay na guys, kay busog na ang tanan. Okay, busog na. Uy, ang kalagkalag ani dagko mong ganda no. Ang ganda, kay Sobrang ninyo. Ya ilang kuay, duha ka bukan. Hello guys, nagikok diring gisiring-siring sa mong piilan. Ug ngano ni? Tararan. Ang buntis. Sa? Daghan pa po kay nakamana. Oy, hatagin ang kasiguro. Oh, si Kulot. Minong ko gamay. Uy, cute. Uy, si Elsie. Oh, si Ilse. Oh, sige, oh, gamay ra kay kuha. Kuan lang. Kuha, oh. Kuan lang ako, tambal sa kuan ba? Luod-luod. Guys, wala nang katog today. Oh, sige. Guys, ang baso, gasin niyo guys. Dito sa CR. Si Baba o hipusan. Na, wala binliog ka ng kanan. Takitag ko sa. Anta ko ba Na ang silina. Ambis na si Rina. Ay, Bye guys! Busog na ang Team Habahan. We will miss you. We will miss you daw guys. Ingus cha-cha. News biya niya. Timan news. Ang isa kami sa talikod. Bye guys! Ang isa kami si Flex. Mea. Bye Bye guys!